to guys niya. Oy, nagunsa man ka diha. Diya day koy pamukan kaayo diri guys. Nya, diyan na. Agay. Kuko. Sakit kayo kung ba ha? Ay, mag-vlog ta ko. Ayoko. Maayong udto di ay guys. Nya. Ayoko. Hindi ita katarong. Gara kaya kuko. As in, gara. Diyan na day ko ari sa karon guys. Diyan na day ko sa Bohol karon nakauwi na jud, nakauli na jud in town kaluoy sa Ginoo. Mga dugay na jud kuha ka vlog. Mga tulo na kamuan hapit kay John mini adto sa kuan sa Cebu. Ko unsa man na dapat usal rin guys sa mukan tayo. Kuko, nangihi na po ka. Uli na to ka. Ay, uli ka na ako. Ay, uli ka ng ate. Diaday ko. Agay, ayo. Agay, kasakit ko. Oh, agay, kasakit. Ikaw ba? Taas kayo ng kuko. Ato ng putla na. Yung kuko ba? Wala na ito na burn out di ay diri guys. Morning nga ka ng kuan. Burn out di ay ron. Morning ngit burn out. Kung saan po ka diya. Nagkita na jud mi sa mga alaga diri guys. Ang di kami ngawan akong mga alaga. Nya. Mao lagi to guys. Mga tulo jud ka buwan mi dito sa Cebu na tanggong ko. Katungod lagi nga itong hindi ka sulti ninyo na emergency ad kung ito nang uli mo bansa ang mga anak ngayon tulad may kabuhan dito June mini ato June 26 karon October na bisod lagi uli kay tungod aning daghan ka mga requirements maadto kag laing lugar daghan ka mga requirements dayon di ka kadali-dali uli og kompleto imong requirements isud kaayo mao na dito mao nadugay ni og uli kinaluoyan jud amo ang kuan guys ay kaagi adto tungod pud siguro kay na-expose ni sa daghang mga tao lahi man jud direct sa among gipuy-an diri karon sa ang igsuon mismo ng igsuon kay kami ra diri unya walay laing tao jud kami ra jud dako man po nilang space then kami ra jud in taon magatubang kanunay didto sa Cebu among giadtuan expose mi sa daghang tao baguan ni moto dili man lagi ka kauli ug di ka makapaswab wala kay acceptance wala kay kana ispas moto guys hasul ka jud kayo kay magpa-paswab ka nagpa-schedule pa ka kaya moto mo ang nagpaswab namin sa mga anak kaming duha sa mga anak na si anami July 28 swab ng duha kay uli na lagi ni dire kay uli na lagi ni dire kay kaulian na lagi in town kay gimingaw na pud mi dire na pud mga alaga ano to nang uli ni dito guys kay na lagi emergency atong gikaingon na naho nga umahan sa mga anak kaliwa na sa laing kalibutan kayo nagsasakit nga diabetes dali may uli nga to uli may nga to lagi kaya emergency
Mo to pag uli na namo schedule mig swab. Problema kaayo kay pag result na ron sa swab ang anak na positive si anak ni dayon. Oy koko unsa man na asymptomatic siya walay gipamati. Dayon mo to guys ulit siya 10 days. Nahuman na niya isulit. Schedule na sa migbalik. Mga schedule migbalik. July may nagpaswab last. September kay naabtan niyo ginsikyo nga to kating pait. Kinaluyan guys, kinaluyan kay sud pa jud kayo among konsumo ngadto kay bago ko trabaho din ako nang isuon nagsuporta na mo adto dayon mo to naabtan mig ginsikyo dayon mo na pundo sa balay dayon pag disikyo na pag September mo to disikyo na balik mig schedule pa swab mga September 14 karon pagpaswab na namo pag result na ako na positive awar jud kinaluoyan jud kabigayo pagsuway among na kuan adto kinaluoyan jud dayon quarantine na pud ko ako na quarantine dayon ato koko to dayon pag September 29 schedule na po ko balik kay symptomatic na ayaw naman ko pero diha jud ko mag-agigay tag ubo-ubo din hilanat yang paswab layon ta after 1 week ang positive jud tanggal mo jud ako ang nakuanan so nasulayan basta po daw anak pero kanang murag kanang mild ra ba din nayo nami mo to nagpaswab na po maswab na po balik September 14 karon ang result ng ako na po na positive quarantine na po kumotong anak si anami negative naman yung result mo tong gipapaulig ba gipapaulig dyan na siya kung nadiris tagbilaran diris bola dyan siya ako dyan siya gipapaunag uli dahi kay para masip na kaadto kay pangulbaan dyan ko dito guys kay expose dyan sa mga tao dito daghan dyan papasikit ba yung balay dito ang puyan dito dayon init po kayo lahi dyan dire kinainitan dyan po dito niya mato nisugot lang siya bisag hilak-hilak ang taon kaya walang yung taon na manad nga magbiyabiyay siya usa ito ang gihatod na mo sa mga anak nga laki magwangan gihatod sa per ano to nisugot sa uli siya ramang usa pagka September 29 may schedule na balik sa swab kaya gusto na lagi taong uli karon pag result puti yung karilingan kay dugay ka dyan niabot ang result 2 days pagtanaw pa niabot na negative na yung taon ko 30 taon na mong lipaya salamat sa excuse me salamat sa Ginoo jud in town salamat kaayo ayon mo to himo dayon ispas ang mga igsoon ispas dayon taguman nakauli ra jud ko nakalupat ng tipi nakauli ra jud ko mo ni karon diyan ako tagbilag diyan ako buhol diyan na diyan na ko nakauban na ang mga alaga ng mga sipat kaayo niya pirmero nila guys huwag yun sila kailang ako kaya nagmas mangkunda pag ako nisampi akong silang gisampi nakailan na dun taon sila 50 taon lang ulpot in town mo ni karon di apos quarantine house tapos kwarto dili sa paggawas dire mga
5 days. Mm. Ngit-ngit naman eh. Ano naman eh. Ngit-ngit naman. Sa guys. Excuse me ha. Kay, ngit-ngit atong kuan video. Unsa nang gikaon ko ko? Ano na nagkamulo baroy ka din ha. Intaw nagkamulo jud sa kit-kit intaw sudlay guys niya. Noon eh akong anak dito nga laki kung kinamagwangan ngit-ngit naman eh. Mo'y nabilin dito kay man siya dili sa kumuli ma. Aris ako dire. Ako na lamang pong gipaundayunan. Di ako no sa muli pohon. Mga next month. Ang naman sa mga kauban to yung mga yang apuhan, yung mga iyaan. Salamat jud kaayo sa Ginoo nga nakauli na jud ko ng taon. Dugay jud taon nang pinaabot na makauli ni kay tulo ka buwan na may dito guys naglisod na jud may konsumo kay kinalisuran wala na jud trabaho dito. Sa mo tong ka problema pa jud pinapaabot dito problema pa jud kaya kuan sa akong pares kinahanglan man jud i-cremate madugani kay na ako na igsuon nga ni tambang naho mga uban akong mga in-laws abang sila mo to na kuan jud namo na kuan jud namo ang problema dahil mauna po na napula yung problema na abot mao lagi to. Nagpasalamat ko kaayo yung taon Ginoo nga sa kabalik-balik na mo pagpaswab na negative na jud in taon. Mo lagi tungod pud sa dito sa kuan guys ay sa tungod po dito sa klima siguro kay init jud kaayo dan sikit-sikit ang balay amo ang kuyan dito then expose mi sa daghang tao then dire baya naanad baya mi dire naara gyud mi dire wa gyud mi ka makasalamuha og bisan kinsa makasalamuha kami kanang mugawas ni ani din eh. Lahi din niya dito mo na baguan siguro ko ni jamaw no to guys na mo to di akong mga alaga in town nalipay tugdak ko kay nakakita pingaw nakaadyo ko sa mga alaga guys giningaw na kaayo ko nila. Nya guys mo to nya mayong udto guys. Salamat sa pagtan-aw, salamat sa salamat sa tanan nga uy shout out dai ko guys sa mga in-laws dito sa Cebu nila ni Bona ug Michael nila ni Lutlot ni Luti ni Maying ni Grace niya panggangan na sa tanan nga kakuana dito shout out dai ko salamat ninyo nga wa po ko niyo pasagdi sa mga in-law salamat labi na sa labi na sa akong igsuon jud dire una yung pinaka kuan jud na nga nitabang ug sa akong inahan nitabang jud na akong inahan na kanunay siya sa tanan nga nitabang na sa tanan nga naa kanunay so ang kiliran nga sa mga problema nga niabot sa akong kinabuhi salamat tanan nigud sa mga anak nga naa kanunay na sa tanan salamat ja bye guys dito na ani na lang po ko din hikutob kay murag taas-taas na jud po niya ang video sa kagado rag istorya kasi maburingan na po naman sa diara ba dire siya nagkamulo guys asarato guys tara nagkamulo sa ang likod di maklaro kay ngit-ngit ay suga burn out dire guys asarato na oh now ni Coco guys oh mo na yung gikamingawan pero si Pata sa ang mga alaga tapos tangkal pa pa dito nagpo na kay tanan to mga sipat pod kayo nila mo to guys dini na lang pod ko sa sunod na pod ang video po hon na pong pag-abot din sa mga buhat-buhaton sa tanan na pag-abot din
Mag-video po ko puhon. Karon po ko ka-vlog ubali kay mao lagi to problema so nga ni abot sa kinabuhi nga na man jud siguro na naman jud kay mga problema pero ampo lang jud kanunay guys, ampo lang jud kanunay unsay mga problema ang moabot kay dili man jud ta pasagdan sa Ginoo. Bye bye guys. Mayong udto. Sana i-like and subscribe niyo po ako. Salamat guys. Bye bye. Mayong udto guys, mayong udto. Bye bye.